May buntag mga kalangga. Naanasad ta mga kalangga ha. Magbugha tag kahoy kay maghaling ta mga kalangga. Oo. Maghaling ta. Muni buhat na tos kabuntagon. Magbugha tag kahoy, maghaling, maglungag. Una ta musod sa trabaho atong unahon ang buhat sa panimalay mga kalangga. Kani ang kawayan mga kalangga munigi ko anak ko kay aron inig haling musiga dayon muni style mga kalangga. Kani siya ay muni kani siya muni parang mukuan haling bad kayo ba? Haling kayo kani ang ano dara para haling kayo ba? Dara. Maghaling na tag kayo kay maglungag ta. Kay mga eskwela ng mga bata. Sige na. Maghaling tag kayo. Alita dre. Awa ko mga kalangga kay grabe ang haling kayo. Maghaling tag kayo. Inya padukutan tanim plastic kay aron dali ra mahaling. Aron ka usara ba 1 click ra. Haling tag kayo. Kay maglungag ta. Haling tag kayo. Maglungag si mga kalangga. Inya kaning gagmay muna atong iunang padukot aron dali ra maduktan. Kani haling na ni, di na ni makuanan. Ditso na ni. Na. Maghaling tag kayo para sa ekonomiya. Mientras nangatulog pa sila. Magkinugihan kita ni kay saon man. Muni trabaho sa kabukiran. Magkuha sa kugkuan ha, kaldero ha, ako sang hinisan. Daradaing kaldero. Ako sang sabuan. Sabuan sa kuniog. Dari sa maghinis ako kaldero. Maghinis ako kaldero. Hugas ba? Hugasan sa kanya. Lungag juta ni guys. Naghadal trabaho sa buntag guys. Di matabang. Lungag ta ni. Samtang nagsiga na to. Nagsiga to ba dito? Tapos ay hugasan ka duro. Maghugas tag kaldero. Daghan yung trabaho guys, sa puntag. Kaya masuot pa sa trabaho. Yan yung trabaho. Kamu diha na di ka gusto mong musulod kami niyon hala.
Paminyo mo, aron daghan po mong trabaho. May bata ay dito. May bata nga. Kuan. Manisiga na. Isiga na atong. Muna siya. Na maglungag ko ato sa sabuan. Sabaw sa si. Ato lisong agdaan kay aron isabaw diha lang. Muna paglungag mga kalangga. Inaniyon ni siyang proseso sa paglungag. Okay. Na. Takuban ato ni pabuton ngubukan niya lundan din nato ha. Mao na siya ang pagproseso sa paglungag. Ya kamao na mo. Butoy tips ba sa mga ang paglungag unsaon? May buntag diha sa inyong tanan no?